Kung sa day, usagot tas mga tao. Kung sa pa, atong tanaw ang ilang needs. Natanawang Adventista. Panahon sa sunod. Kung sa'y buhaton sa Adventista. Ha? Abti kayo. Anang atong pundos harvest in gathering. Ato silang tabangan. So, kung sa'y buhaton na yun, mag-impakit ang bugas, 5 kilo, butangan 2 ka noodles, butangan pag yung usa ka tinapa, sa nasugulugan, tagaan na tuktag sa tagsa. Nanghatag ta wala? Nanghatag mo wala? Wala, nanghatag. Pero kung imo nang i-combine, manghatag ka o mag-Bible study, uy! Kung sa gingon din sa prinsipyo ni Mrs. White, ingon ang Ginoo, Christ ministered their needs. Giyon sa man gihimo ni Jesus Christ, pang-ayo ang ilang balatian. Magwali si Jesus Christ, pila ang gipakaon? 5,000 ka mga tao gipakaon. Ay iha dayon siya banat o wali. So meaning to say, iyang itandog ang iyan, iyang itandog ang ilang kahintang, wali dayon siya. So maunay epektibo kayo. Walay sayo kung maglilog manghatag ta. Walay sayo kung may masunugan manghatag ta. Walay sayo kung naibaha manghatag ta. Pero labing mas maayo mananghatag ta ga Bible study pagyud ta. Nanghatag ta ga wali pagyud ta. Amen. Diba? Kaya karong panahon na lisodin mo tigumon ang mga tao kung dili ka manghatag. Practical na siya. Sulyan mo. Wiba kay gastadi kong ayo, gitunan ako pag-ayo ang tanan nga style sa evangelistic effort. Na evangelistic effort na 28 topics, 28 nights. Bakit siya naka-experience na 28 nights? 1, 2, 3, 4. Tumayra. Ang ba mo ka-experience siya? Di kanya ng 28 nights, pero sugin lang ko kamo. Ang naa diha, radyo pa. Naay television, black and white. Ato nakaangkon sa television, kinahanglan kwartahan ka. Kay lisod paliton ang black and white kani adtong TV. Mura ka nagpalit og kutso. So meaning dili tanan nakaangkon og black and white na TV. So unsay lingaw sa mga tao? Uy, mutambong ta sa wali sa Adventista. Mao na ilang lingaw. Nya, at dito sa Misamis Oriental, na nagwali, drama-drama sa siya, drama-drama, di ganaan mga tao minaw. Pero sa diya, misunod ang TV na colored. Pag sunod sa TV nga colored, ma-afford na sa tao, wala na ang 28 nights. Ngutana ko sa inyo, naapabay nagwali ang 28 nights karon? Wala na. Kaya nga naman, wala na kayo manambong kay tuan na sa TV. Color na niya TV. So napulihan ko 3 weeks. 7, 14, 29, 21 nights. Ang permero na Revelation Seminar, 21 nights na siya. Karon kay ni barato man ang TV. Halos na ng balayro na anay mga TV. Wala na yung tambong sa 29 nights. So, ang Revelation Seminar, disquiz mag-ayo into 2 weeks na lang. Kaya? So, naay niya ang gibuhat sa Revelation Seminar, ang mutambong, libre ang Bible. Mao man original sa Revelation Seminar. Ang mutambong, libre ang snacks. Mauna ang kaniadto sa Revelation Seminar. Magtanaw ko sa inyo, uso pa Revelation Seminar? Unsay rason? Ganun namingaw ang 2 weeks Revelation Seminar? Pagsulod sa cellphone, internet. Pagsulod sa social media. Pagwali kunog 2 ka semana na kada adlaw ga-increase ang iyang attendance. Pag abot sa ikaduha na semana, gamay na ang mubalik. Karon ang wali, unsa man? 1 week na lang. Tanawas Dan Smith. Suri-suri sa Mindanao, suri-suri sa Pilipinas. Usar ka semana, kada gabi itag sarasad ka, tupiko. So pila na ka tupiko? Uman sa iyang wali. 7 ra ka, tupiko. Dahil nag-apply of 4 days, ang 4 days, gikan manis butuan, gikopya sa CPM, gikopya sa NCMC, 4 days. Pero
ang paagi sa NCMC mo ni sa 4 days. Buntag ang wali tulo ka topiko. Duha ka topiko. Pagkahapon, tulo ka topiko. Pila ka topiko sa usa ka adlaw? 5 ka topiko. Upat ka adlaw, pila ka topiko? 20. Arang-arang na kaysa isa ka semana. Pero ang paagi lang mo ni, imo silang papanikod-tuhon. Ha? Papainod-tuhon. Ang uban nga papaagi, nga diindili na magluto, tagaan na lang sila o gitawag nito Participation Development Allowance. Sila na'y bahali pag-uli. Kaya nga pag-uli nila, naa sila'y 100. Pila na nakakilo sa bukas? Duha na nakakilo. Kung ba't kaadlaw? 8 na nakakilo. Kunya, lisod ba yung arong panahon na? So, daghang klase sa pangisda. Alright? So, ang i-promote sa inyo karon, bisan unsa nga pamaagi sa evangelismo. Wala naman itong 28 nights, wala na sa itong 21, ang nabili ron 2 weeks na lang o 1 week. Depende sa inyo unsa nga klase. Kung asa mo epekto ang kana nga area, kana mo'y gamita. Wala tay fix nga style kung unsa nga klase sa evangelism. Kung asa kana mo epekto, kana mo'y gamita. Pero atong mga niagis Thailand, gipadala ang mga administrators, presidente o executive secretary. Gipawalis Thailand 4 ka adlaw. Balumon sa permi Kristo. Wala na gani kawali sa unsa sa mga bukat na topiko. Millennium, wala na ng millennium. State of the Dead, wala na ng State of the Dead. Baboy na lang kung Sabado ang na-introduce sa 4 ka gabi. Tunaga sa bautismo. Kay ang pagtubo na asulod sa iglesia. Na ako'y pangutana sa inyo karon. Na magid mo ron, buhit magid mo nga iglesia. Pila ka ninyo din karon nakahumat o 28 katima ay na bautismoan. Taas naman. 28 katima. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na. Dagan man tadi. Pero mangutana ko sa inyo katong nagpataas. Nabay bang studihan mo, mahitungod kang Ellen White na propeta. Katong nagpataas, pataas ko na bautis, Bible studihan mo, mahitungod sa pagka-propeta ni Ellen White. Nawalan! Wala ginay mo kahuman sa 28 katima. Kaya ang 28 katima, apil diha ang pagpamatuod nga si Ellen White propeta. O, katong nagpataas ka ron, pila ka ninyo nakasabot sa 2,300 days. Di ba Bible study sa inyo? Mawala. So nagtuo ko, uban ka ninyo. Nabautismuhan mo, nakahuman na mo ibang katopiko. Pero anong naligkon man mo karon? Ha? Anong naligkon man mo? Tungod sa nurturing. Mo manggani nga tanang nagabautismuhan, usahay na mo yung ganyan nga. Nasaan man itong nabautismuhan? Uy, nangawala naman to. Ang basulod liman. Nasaan man itong liman? Nilakaw na. Nga nung nilakaw na? Kay humana ang iyang sweldo. Lingo-lingo din kaigsunan. Sa mga open forum, may kapangutana sa ako. Pastor, sa daghang bautismo, hain na ka sila, kagibiyaan naman sa liman. Yung ko ayaw ko ninyo pangutana, ako'y mangutana ninyo. Sa diyang wala na gisildo ang liman, wala na diyang liman, hain na ang ibautismuhan. Sa liman mo na, Pastor. Okay mo naman liman, hain na to. Ang paninglon na mo ang kaigsuonan. Mga gani nga gimog na ang gitawag care group. O sa trabaho sa care group? Nurturing. Sa mga wali, human o wali, ayaw kinamo ko yung mga kaigsuonan nga ilang bantayan ang sayo pras wali. Ang kulang na sa wali. Kaya sugilan ko kabuang kanang crusade, mura sad na siya og kasal. Kasagaran sa kasal ini, guman sa kasal, na ginanegatibo nga obserbasyon sa itong kasala ay ulang magkaon.
Saan ito kasala nga? Mura man to o dadali-dali. Bisag unsa kagwapo sa kasal na ay sa evangelist na istorya. Mao na nga ang nurturing.